Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 17 sa bulan sa Abril tuig 2023. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 3, bersikulo 1 ngadto sa 8. May usa ka pangulo sa mga Hudeo nga ginganlag Nicodemo nga usa ka sakop sa pundok sa mga Pariseo. Usa ka gabi ni ana miadto siya kang Hesus ug miingon kaniya, "Rabay, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay tawo nga makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat, gawas kon ang Dios mag-uban kaniya." Si Jesus mitubag, "Sultihan ko ikaw, walay makakita sa gikarian sa Dios, gawas kon siya matawo pag-usab. Unsaon man pagkatawo pag-usab sa usa ka tawo nga tigulang na, makasulod pa ba di ay siya sa tiyan sa iyang inahan aron magpakatawo pag-usab?" Nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag, "Sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios, gawas kon matawo siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Ang gianak sa tawo, tawo usab, ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakatawo ka mo pag-usab. Ang hangin mohuros bisan asa kinibuot mo padulong, madungog mo ang paghuros niini apan wala ka mahibalo diin kinigikan o asa kini padulong. Sama usab niini ang tanan nga matawo pinaagi sa espiritu." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan, ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagihigalaay, ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini og hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi, diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa mayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat.
Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.